Pangutana pastor, may nabasa man ako sa Bible sa bag-ong tugon nga nag-ingon, ang mahugaw nagpabilin nga mahugaw kini karumal-dumal kini alang kaninyo. Unsa man kining mga hugawa pastor og maayong hapon pastor. Okay, tinud na igsoon, wala man tay mabasa sa Biblia igsoon nga katong mga mahugaw sa daan tugon sa bag-ong tugon gihinluan na ang mga hugaw. Unya, din sa Biblia igso nagisgot sa gihapon di og mga mahugaw nga mga butan. Atong tanawon igso na ang iyang punto ato na siyang kaplagon kana mga pagasulta buino mura og nakabsan na magita sa atong panahon igsoon. Ako na lang ni siyang tubagon parsya na lang akong tubag ani usa lang ka bersikulo niya tapos ani pagasunod si mana kung gusto ka mo follow up na lang dahil nga lang nimo igsoon dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 17. Busa panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila nagingon ang Ginoo gayaw na kamo paghikap og mga mahugaw unya pagahinampon ko kamo. So sa ato pagignan kita nga dili kita hikap sa mahugaw og hinangpon kita. Gikutlo ka na igsoon sa libro ni Isaias, meaning to say sa daan tugon. So ang mahugaw nga gisgutan ani katong gisgutan sa daan tugon nga mahugaw. Bueno, natapos na magid ang atong panahon igsoon. Daghang salamat.